Hello everyone, welcome once again to LD World Cares and niini nga tungura aduna kitay lain nga mga hisgot-hisgot or mga sharing may tungod ni anang mga fear no or mga phobia. Niini nga higayon na maghisgot kita sa fear of crustaceans. Now, unsa kanang crustaceans? Kanang crustaceans mao kana siya mga shellfish, kanang lobster ba no, mga lobster, mga pasayan, mga crabs, kanang shrimp and crabs o daghan kay kana siya og mga variety or lain-lain nga mga species no, na ay kampay, na ay lambay, na ay kuratsa. Pero in general, mao kana silang gitawag og crustaceans. Now, unsa ang anak ni anang mga makauna nga daghang mga tawo nga dili ganahan mo kaon ni anak sa iyang kalami no? Ang mga reasons nga nung nga dunay mga tawo nga mahadlok gid mo kaon ni anak tungod kay ang una allergy no? Mo under ang ilang allergy kung mukaon sila niya ng mga kampay, mga kuratsa, mga crabs, mga kasag, mga shrimps, kanang mga pasayan, no? Mga lukon. So, mao kana. Depende lang kana sa tawag nato sa lain-lain nga, nagkalain-lain nga lugar, no? Na ay kampay, na ay lambay, mao kana siya ang crustaceans, no? So, usually, ang yung characteristics, kana makalipong gina siya, labi na ng aligi. Aligi, kana bitang tambok sa kasag, kanang that yellow part or yellowish, na iba na orange bitang, nga mo ginay lamig yun kaayo, kanon kon abrihan na ng crabs or kasag. So, unsa man kaayo ang bation sa tawo kung ano na siya allergy ni ana. Of course, ang uban ni ana, depende ka na sa chemistry sa lawas no kung mukauna ni anang mga crustaceans. Nayuban, malipong, magvertigo, malipong sila tungod ni ana. Mo ka na usual yun nga bation, malipong musaka ang pressure tungod kay tambok mong kayo, no? Tambok mong kayo, labi na ng aligi. Musaka ang pressure, dayon ang uban ana throw up, na uban magsuka tungod kay galain na ang ginhawa na impatso or unsa bay tawag ni ana or misaka na pud ang kabuhi ang acid reflux. So pagsaka na ni ana wala na, magbuto-buto na dayon ang duga no, na ana dayon kanang mga palpitations, meron na bug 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 bug, maglain na dayon musaka ang pressure kung makakaon na ni ana. And then later ato kanang hisgutan kung unsay maayong buhaton kung mag-allergy na kana. Nayubang tawo nga kung moandar ang ilang allergy tungod kay nagkakaon sila sa crustaceans, aside from lipong, musaka ang pressure, mag-throw up, maglain gyud ang ginhawa, moandar ang kabuhi, ang panuhot na dayon panington og bugnaw, no? Bugnaw kaayo nga singot. Singot pero bugnaw. So, usa ka na sa mga ilhanan ni anang allergy ni anang crustaceans. Munang daghan kaayo mga kay una na to nga dili ganahan mo kaon ni ana or maglikay, makakita lang ni ana mahadlok na gayod. So, unsa to ngalan ni ana nga phobia? Ostraconophobia, no? Mo ngalan ni ana ostraconophobia. Mao kanay ngalan sa fear of crustaceans and shellfish. So, mao kana ang uban nga mga bation. Ang uban ni ana mao naman tingali kadto ang pinaka-common, malipong, musaka ang pressure, mamugna panuhuton, kabuhi, acid reflux, musaka. And ato karong hisgutan mao naman tingali kadto ang mga resulta niya no ni anang mukaon og crustaceans. Aside from that, di ay mangatol, skin rash, magpula-pula na dayon ang kamot no, mga ang lawas gyud, which is kuyaw kun mo kuan na sa kasing-kasing. Gani usa sa akong mga igagaw ang namatyan gid niya tungod kay nag-allergy siya ni anang dili ganito crustaceans, uyap no, uyap kanang gagmay bitaw kaayo nga shrimps man siguro gihapon na siya katong murag pino gyud kaayo nga nalimot lang ko unsay ngalan ana in Bisaya, pero kanang uyap na siya. Although sa Cebu lain ang ilaang uyap ni ana. Lain ang ilang term. Ang uyap nila nga pasabot diha mao kanang lukon diri sa Mindanao.
So, ang among uyap diri sa Mindanao lahi pod. Mutoy naman dyan sa pag-agaw yung allergy sa uyap. Crustaceans, gihapon na siya nga family, no? So, maukad to na kuan ang iyang kasing-kasing, murag na, sabi na inflame ang iyang mga, ang airbag, murag hing sirado, so wala na siya kaginawa, nabugtuan gyud, no? Tungod ni anak. Lain pa nga mga gawas na ng allergy, magpula ginadayon, ang uban ni anak mo andar ang hubak. Kung asthmatic ang tao, inikaon niya ng crustaceans, hubak mo andar. So allergy gyapon na. Allergy gyapon mo andar ang hubak, dayon wala na, no? So kung dili pod matabangan, madala gid hospital. So ani karon ng atong nga practical tips alang ni anang unsaon pag kumbat ni anang ma-allergy kita ni anang mga crustaceans. Ang una ni anak, ang uban ni anak mag-inom og anti-allergy kanang tablet. Mo inom gina sila anti-allergy before mo kaon ni anak antihistamine. Antihistamine before sila mo kaon ni anak tungod kay dili pud nila kapugngan ilang kaugalingon nga ganahan sila mo kaon ng crustaceans. Of course, gawas atong hadlok, gawas atong dunay phobia ni ana, ostracophobia, no? Ostracophobia. Dayon, mao kadto ang mga pipila lamang mo inom og antihistamine aron dili magka phobia ni ana or dili mo experience niya ng allergy. And then another thing, ang akong tiya nga wala gyud yung saka ang pressure na lipong gipainom og dugos honey o kaning gisagulan o paracetamol or Cortal ba to na ulian siya mo'y nakapauli niya. Ang uban ni anak lubi kanang tungtunok, no? Aron maulian usab. Pero kadtong dugos nga mo'y ilang gipainom sa akong tiya, naulian gid akong tiya, no? So naa ka ng dugos usab. And then another thing nga makapauli ni anak, the best remedy gayod kanang di na lang yun mukaon ni anak. Dili na lang yun mukaon, maglikay. O kung mukaon manggani, gamay ra gyud, no? Gamay ra gyud kay anything in exist makadaot gyud kana siya. So ang uban ni anak mo inom og sodium bicarb kay aron mahilis dito makawala sad sa acid, no? Makawala sad sa acid. So although ang crustaceans is nutritious po na siya. Nutritious gid na siya pero dili lang pod palabian. Kon lukon, usa lang ka bok lukon, dagko man kanang lukon. Nay dagko inaana ka dagko ang lukon. Kanang pasayan mo kaunlag na sa duha, tulo dili pug kay 20 ka bok hutdon gina nato. So makaigo ginang maka-trigger sa atong allergy, maka-trigger sa atong acid reflux, musaka gyud na or mga acid indigestion. So una gamay lang gyud. Gamay lang gyud, self-control nga dili daghanon pagkaon ang crustaceans. And then before ana mo take og antihistamine, no? So mangandam gyud daan. Ang uban ana dili na lang gyud mo dare tungod kay mitagam sila. Pero sa mga tao nga dili mo tagam, well, mo kadto, no? Gamay ra gyud dayon antihistamine ang imnon, dayon og walay lain sodium bicarb or di ba kung maigo na gyud dugos kay makatabang ka na siya sa pag-neutralize sa poison or sa allergy nga kuha na sa atong lawas, anam na og ukay sa atong lawas, no? So mao ka na ang gitawag natong ostracophobia
kanang fear of crustaceans and shellfish. So mo kana ang atong bagong hisgot-hisgot karon mahitungod ni anang mga fear nato nga dunay kalambigitan sa ato ang mga acid reflux, sa ato ang hyperacidity or sa gitawag natong GERD, gastroesophageal reflux disease, no? So mao kana hangtod sa sunod natong pagkulo kabildo. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So self-control is the key. And then have a good and godly day, everyone, and please remember to like, comment, share this video, and then subscribe. No? Salamat kaayo sa inyong kaayo sa pagpaminaw gyud nako. In the mighty name of Jesus, God bless us all. Salamat kayo. All glory to God.